katog yung negative mindset turn to positive mindset. Kay labi na sa amuang daghan kay aming problema, labi na sa financial. Karon nabatian ako nga masulba dagyo na mo tanan. Kinahanglan magpositibo gid ta kanunay. So ma'am, maawag na to mga wala pa nakasulay sa produkto sa local alternative o kanan. Wala pa nakasulay sa imong ani nga seminar mo. Oo. Ako ikawhag sa tanan sa mga tawo nga naminaw lang katong nagduha-duha, kinahanglan nga muanhi na sila sa doc alternatibo, dili na sila magduha-duha kay kung naa sila gipangbati sa lawas, maulian gid sila kung mutuman gid sila sa formula sa doc alternatibo. Grabe kay daghang kay nimong makatunan. Basta ako karon malipayon kay ko dili na ko maistorya akong kalipay uban sa kuang bana ug akong anak. Malipayon gid kay ko, pasalamat gid dako kay Doc Ed nga mianhi gid siya. Mao gid na mo ang gi paabot, dugay ra kay mi nagpaabot niya, mao na excited kay mi nga maabot siya. Sa makausap pa man sa atong pangalan ni Dato Pigasa. I'm Helen Darius from Tiguma. I'm 42 years old.